Good day! This is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for Education, for teaching and learning. And Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving, which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto huwag gawing komplikado. Sulong edukalidad! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating itulay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello! Yes, yes, yes! Katahum sa kabuntagon, ilabi na karon sa panahon sa pagkat-on. Sugo sa mayong pamatasan, mayong buntag ka natong kanan. Mayong buntag mga bata, mga ginikanan, o mga magtutudlo. Mayong buntag, ako di ay si Teacher Gwenny, ang inyong tutor karong buntaga. Yes, ako magtudlo kaninyo sa MTB MLE Sinugbuanong Binisaya sa ikatulong ang-ang. Andam na ba mo mga bata sa usa ka tutorial session nga puno sa kaalam? Kung andam na, palihog daw og suwat sa comment section nga andam na ko. Mamahimo sab kamong mo comment sa ngalan sa inyong eskwelahan kung asa ka mo nag-eskwela. Ug katong mga ginikanan nga nagtanaw usab, mamahimo ka mong mo comment. Mayong buntag. Yes, andam na. Daghan kayong salamat gikan ni KJ Orbeso, gikan siya sa sa Manisiya gikan. Mayong buntag, gikan sa Debbie, Samantha Rain, Coro, mayong buntag. Si KJ, gikan dai sa Punta Princesa, Cebu City. Mayong buntag. Andam na siya. Okay. Now, excited na ko. Okay. Nalipay ko kay ubay-ubay ang akong mga estudyante karong buntaga. So salamat kaayo sa inyong partisipasyon sa dili pa
akong mga kauban sa buhat diri sa Poo Elementary School. Ang Poo Teaching Force ug sa tanang mga bata, mga ginikanan sa San Vicente o Olango Island, Lapu-Lapu City. Ug sa akong mga kauban sa buhat usab sa Office 365 Rangers Family, maing buntag sa Lapu-Lapu Coders, Lapu-Lapu City Teams Casters, ug labi na gayod ang Division of Lapu-Lapu City Teachers and Non-Teaching Staff nga gipanguluhan sa atoang Schools Division Superintendent Dr. Wilfreda D. Bungalos. Maayong buntag kanatong tanan. Uy, maayong buntag Ma'am Annalyn Aguelo, shout out sa Buaya Elementary School. Maayong buntag Ma'am. Maayong buntag usab Sir Glenny Lapping, andam na siya. Okay. Now, sa kininga leksyon, gilauman ka nga, una, makaila sa punglihok sa usa ka pahayag. Ikaduha, makagamit sa saktong punglihok nga nag-uyon sa subject o sa panahon nga gigamit sa pahayag. O ang ikatulo, mahatagan o bili ang mga pahayag nga nadunggan. So, karong buntaga, atong katpunan ang paggamit sa insaktong punglihok nga nag-uyon sa iyang subject o ang gihisgutan sa maong pahayag kung kini usahan ba or daghanan. Panahon nga gigamit sa pagpahayag kung kini nahitabo na o wala pa. Okay. Sa dili pa natusugdan, kung nakahinumdum ka mo sa niaging simana, nag-virtual suri-suri ta. Diba? Bikin sa may naka-appeal sa akong virtual suri-suri sa niaging simana. Uy, daghan ang ning appeal. Okay, maayong buntag Ma Mary Joy Parantar from New Canaan Integrated School Division of Sarangani. Uy, kalayo na day nato. No, maayong buntag may buntag also sa ato ang watching from Bahian Elementary School ni Ma'am Flory Velio Santiago. May buntag, ma'am. Okay. Now, karong adlawa, aduna sab ako'y sorpresa alang kaninyo. So, gitawag kini nako og did you know? Kahibalo ba mo? Mga trivia nga angay ninyong sayran. Kung andam na mo maminaw, palihog daw ko comment sa comment section nga andam na. Okay, kinsa naman ang andam na? Okay, shout out from Baliti Sur Elementary School from Nadine Ferrell. Maing buntag, ma'am. Yes, daghan kaayo ang atong estudyante karon. Karong buntaga, andam na si KJ. Okay. Karon. Sugdan na nato ang ato ang did you know? Kahibalo ba mo? Okay. Again, sa dili pa di ay kumagsugod, reminders lang di ay sa mga hulagway nga akong ipakita kaninyo, dili kini ako hinuwaman lang kini o credits to the rightful owners of these images. Okay. Okay. Now, unsa man ang inyong nakita sa hulagway? Okay. Nakahibalo ba mo nga gahapong adlawa nagsilibrar ang tibuok nasod sa ika-500 katuig na anibersaryo sa kadaugan sa Mactan. Nakahibaw mo mo, ana? Okay. April 27, tuig 2021, mao ang ika-500 katuig na kadaugan sa Mactan. So, kagahapon usab, gihimo ang simultaneous flag raising isip pagsuporta sa maong kalihukan. Okay, kinsa man ang naka-appeal ni ini? Oh, yes, si Lapu-Lapu. Okay, may buntag from CI District Sambuanga, Sibugay Division, Ma'am Rosella Basinilio at Duon Bedanyo. May buntag, ma'am. Okay.
Yes, kagahapong adlawan nagselebrar ang tibuok nasod sa ika-500 na tuig nga anibersaryo. Okay. Sunod nga, did you know kahibalo ba mo? Okay, kahibalo ba mo nga si Junel Pipito nagpasundayag sa iyang katakus isip dato lapu-lapu sa gihimong reenactment sa kadaugan sa Mactan kagahapong adlaw? Nakahibaw ba mo, anak? O, trivia pa di ay, si Sir Junel usa kini ka magtutudlo diri sa atong division. Og siya giila usab nga maayo sa larangan sa sport nga arnes. Kaila ba mo niya? Siya ang dato lapu-lapu. Siya ang actor sa gihimong reenactment sa kadaugan sa Mactan dito sa Mactan Shrine. Kaila ba mo niya? Hello, my buntag! Teacher Jennifer Abilia. Thank you. Thank you for watching. Yes. Okay. Ug ang sunod nato nga, did you know kahibalo ba mo? Yes. Kahibaw mo unsa na? Kahibaw mo unsa na siya? Yes, sakto. Yes, ang 5,000 bill. Okay, ang Bangko Sentral sa Pilipinas ni pagawas og 5,000 peso bill isip pasidungog sa ika-500 nga anibersaryo sa kadaugan sa Mactan. Kay balu ba mo nga gipagawas kini sa publiko ni adto lang January 17 karong tuiga? Yes, gipagawas kini pag January pa lang. Okay. Wow, daghan kayo mong nakatunan karong buntaga, mga bata. Hi, General Faith Abilia. Yes, thank you for watching. Yes, sakto ka, KJ. Kana siya, kwarta. 5,000. Sakto ka, KJ. Okay. Ug ang musunod. Unsa may inyong nakita sa hulagway? Unsa inyong nakita sa hulagway? Yes, si Miss Universe 2018 Catriona Gray may apilog kanta sa Ken Centennial Commemoration and the Philippines theme song nga Bagani kagabi dito sa Mactan Shrine. Usasab siya sa host sa maong concert gala. Maoki ni ang mga panghitabo kagabi ug kagahapon. Okay. Sunod nga, did you know kahibalo ba mo? Okay, kaila ba mo niya? Kinsa man ang kaila niya? Kaila mo niya? Okay, kana siya, ang pangalan niya kay si Clevan. Yes, si Clevan Alegres. So, gilangoy ni Clevan Alegres, gitawag usab sa ngalan nga Little Merman. Okay. Gilangoy niya ang tibuok isla sa Mactan ni adtong Abril 25 tuig 2021 sa alas 5 sa hapon. Ug nahuman siya sa pizza sa Abril 26 sa alas 10 sa buntag. Oo, usakta na siya ka-swimmer. Nagilangoy niya ang tibuok isla sa Mactan. Okay. Yes, gitawag, kay balo ba mo nga gitawag siya og Little Merman? Okay, maoy labing unang upunganon nga naka-circumnavigate sa tibuok isla sa Mactan pinaagi sa paglangoy. Okay, gitawag na siya si Little Merman, si Clevan Alegres. Okay. Ug karon mga bata, atong basahon
Yes, pa-shout out sa Buaya Elementary School. Hi, Ma'am Renaline Gonzaga Lopez. Mayong buntag. Okay. Now, atong basahon ang mga pahayag nga gikan sa mga hulagway nga akong gipakita. Okay. Una, sige, magdungan kita og basa. Una, nagselebrar ang tibuok nasod sa ika 500 katuig nga anibersaryo sa kadaugan sa Mactan, kagahapong at lawa. Okay. Ikaduha, si Junel Pipito nagpasundayag sa iyang katakus isip si Dato Lapu-Lapu sa gihimong reenactment sa kadaugan sa Mactan kagahapong adlawa. Okay, ikatulo. Okay, magdungan ko na tagbasa. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas ni pagawas og 5,000 nga bill or 5,000 peso bill isip pasidungog sa ika-500 nga anibersaryo sa kadaugan sa Mactan. Ug ang ika-upat, si Miss Universe 2018 Catriona Gray miapilog kanta sa Kencentennial Commemoration in the Philippines theme song nga Bagani. Kagabi-i dito sa Mactan Shrine. Ug ang ikalimang pahayag, gilangoy ni Cleven Alegres ang tibuok isla sa Mactan ni adtong Abril 25, tuig 2021 sa alas 5 sa hapon ug nahuman siya sa alas 10 sa buntag sa Abril 26, tuig 2021. Okay, mga bata. Okay, nakabasa ra ba? Okay. Karon aduna ako'y mga pangutana. Unsa ang tawag sa mga pulong nga adunay badlis? Okay, mao kini ang mga pulong nga nabadlisan didto sa mga pahayag. Una, nagselebrar. Ikaduha, nagpasundayag. Ikatulo, ni pagawas. Ikaupat, ni apil. Ikalima, nilangoy, gilangoy. Okay. Unsa kaha ang tawag ani nga mga pulong? Di palihog kog comment sa inyuhang mga tubag. Unsa kay tawag ani nga mga pulong? Yes. Subject, unsa pag yun? Nagselebrar, nagpasundayag, mipagawas, miapil, gilangoy. Kung sana nga mga pulong? Yes, insakto. Ang mga pulong nga dunay batlis sa mga pahayag, gitawag ka na o pong lihok o mga pulong nga naglihok. Or gitawag ka na sa English nga verb. Yes. Kung sa ang panahon sa pungli ang mga naasa mga pahayag. Kung sa may mga panahon ang gigamit dito. Yes. Kung sa mga yes, insakto ka, KJ. Verb ang tawag atong mga pulong nga gipangbadlisan. Ug karon, mao ni akong pangutana. Unsa ang mga panahon sa punglihok ang naa sa pahayag? Yes, nahitabo na. Okay? Ngano nakasulti man ka nga nahitabo na, KJ? Unsa day naa dito sa pahayag? May mga gigamit na panahon. Pa-shout out sa Buaya Elementary School. Yes, hi Miss Ma'am Shania Ramirez and Sir Ronald Garganera.
Maing buntag. Okay. Balik na ta. Okay. Sakto ang imong tubag, KJ. Nahitabo na. Nganong nakaingon man ka nga ang mga pulong or ang mga pahayag dito nahitabo na? Unsa di ay ang mga senyales nga sa oras nga gigamit? Ano nakaingon man ka nga nahitabo na? Kay nahuma na ang selebrasyon. Yes, sakto ka. Unya, na ay nakabutang dito nga pananglitan kagahapong adlawa. Yes, gahapon nahitabo. Sakto ka, KJ. Kagahapong adlawa, kagabi maunay mga gigamit nga panahon sa punglihok. Ug kini nagpasabot nga nahitabo na ang maong punglihok. Yes, sakto ka, NN Golimlim Bituwa, kadaugan sa Mactan. Okay. Sunod nga mga sunod na pangutana, unsa ang mga sinyales sa oras nga gigamit sa matag pahayag? Unsa may mga sinyales? Yes, sakto. Kagahapon, niaging adlaw, niadtong. Yes, kana nga mga pulong, mao nay mga tamdanan sa oras. Kana nga mga pulong, nagtabang. Yes, buntag ug hapon. Sakto ka, KJ. Nagtabang ka nato sa pag-ila kung ang punglihok humana o wala pa. Okay. Akong balikon, ang tambanan sa oras, ang mga pulong kini, nga makatabang ka nato sa pag-ila kung ang punglihok, kung ang lihok humana o wala pa. Oo, sakto. Kagahapon o gabi-i. Okay. Sunod. Kung karong buntaga, atong katunan ang punglihok nga nahitabo na or past tense. Pa-shout out kuno sa mga maestra sa Buaya Elementary School gikan ni Almela Ibalye. Daghan kayong salamat, maing buntag. Pa-shout out pud kuno ni Jennard Garganera sa Buaya Elementary School. Kay maayong pagtan-aw. Okay, sige. Sumaminaw na ta. Mubalik na ta sa ato ang leksyon. Okay. Karong buntaga, atong katunan ang punglihok nga nahitabo na or past tense. Unsa di ay ning punglihok? Okay. Ang punglihok ang tawag sa mga pulong nga nagpahayag og aksyon. Okay. Kani di ay nagpahayag og mga ang mga lihok or ang mga pulong nagpahayag og aksyon gitawag din na siyag punglihok. Okay. Now, punglihok nga nagsulti kung ang aksyon na hitabo na anaa sa past tense o punglihok na nahitabo na. Okay. Pananglitan. Okay. O, sa dili pa di ay. Okay. Now, ang unang dikit nga mi or usahan ning og ming sa daghanan mao ang kasagarang gamiton sa past tense o punglihok na nahitabo na. Okay, again, ang unang gikit nga mi o sa mo na gamiton sa usahan kung ang subject niya usa lang or usahan. Gamiton nato ang ning og ming kung ang subject niya daghanan. Okay? Mao kini ang kasagarang gamiton sa past tense o punglihok nga nahitabo na. Okay, kahibalo ba mo nga ang unang gikit mao kini ang gikadugang sa unang bahin sa pulong diin mao kini makapaila ka nato kun kanus-a nahitabo ang aksyon. Okay, dako kayo ning tabang ang unang gikit sa pag-ila kung kanus-a nahitabo ang aksyon. Okay. Sige,
maminaw sa ta. Okay, maminaw sa ta mga bata. Okay, pananglitan. Okay, maokin niya ang mga pananglitan. Okay, pananglitan, mga punglihok. Okay, sulat. Kung ang iyang subject, na usahan lang, ang sulat, dumagan lang ni mo og ni sulat or ni sulat. Okay, maing buntag sa tanan. Okay. Gikan sa Marigondon Elementary School, grade 2 student. Hi, Maria Yuna B. Desamparado. Maing buntag. Okay. Maminaw na kita. Okay, mga bata, balik na ta. Now, ang pungliho o gamot pulong nga sulat, kun gamiton kini sa ang subject na usahan, kung usa lang ang subject or ang gihisgutan sa pahayag, gamiton lang nato or dungagan nato o unang gikit nga ni or mi. So, mamahimo na siyang ni sulat o mi sulat. Kung kini ang subject niya daghanan, kung ang gihisgutan sa pahayag kay daghana, so ato na siyang gamiton nga ning sulat or ming sulat. Okay, nakasabot mga bata? Okay, aduna pa ako'y pananglitan. Okay, na ako'y gibutang diri sa ikaduha, kanta. Okay, kung ang subject nga usahan lang, kung usa lang ang gihisgutan sa pahayag, mamahimo ni mong gamiton ang unang gikit nga ni. So, nahimo na siyang ni kanta. Pwede po ni mo gamiton ang unang gikit nga mi. Mi kanta. Kung kinidaghana na, so mamahimo na siyang ning kanta. O ming kanta. Okay. Sunod mga bata. Ang ikatulong pananglitan. Sayaw. Okay. Yes. So, kung subject niya usahan lang, mamahimo na siyang or mahimo na siyang nisayaw o misayaw. Kung daghanan, mahimo na siyang ningsayaw, ningsayaw. Okay. O ang ikalima or ikaupat. Okay. Kaon. So, mahimo na siyang nikaon. Nikaon. Oh, nikaon si Ethel or si Maria Yuna o apple. Okay. Nikaon sila Maria Yuna o Liza. Okay, duha naman ang subject ana. Okay, daghanan naman siya. So akong gamiton kay ningkaon or ningkaon sila o apple. Okay. Now, karon atong suwayan mga bata. Okay? Apong lihok na akong gamiton, gamot pulong nga katawa. Okay. Unsa kahay atong mabutang sa usahan? Kung ang subject kay usahan, maunsa naman ang katawa? Unsa may atong idugang sa katawa nga gamot pulong? B, kamo kuno B? Okay. Yes, sakto ka, EJ. Ni katawa. O, mi katawa. Okay, very good ka, si KJ or Biso. Daghan kayong salamat. Sakto ka. Ni katawa. Very good, Ethel Desamparado. Okay. Ni katawa. Daghan kayong salamat. General Faith. Very good ka ayo si General Faith. Ni katawa. Ug karon, kung daghana na ang subject or ang gihisgutan sa pahayag, unsa naman ang atong idugang ni ini? Unsa atong idugang sa katawa? Sakto. KJ. Ning katawa. Okay. Or ming katawa.
Okay, daghan kayong salamat sa inyong mga tubag. Okay, ang ikaduha. Okay, atong suwayan. Okay, daghan kayong salamat, General Faith. Very good. Ning ang idugang sa gamot pulong. Yes, ning katawa. Daghan kayong salamat, Almela Ibalye. Daghan kayong salamat sa imong tubag. Sakto ka. Okay, karon. Ang atuang gamiton nga gamot pulong kay pakpak. Bek, unsaon man nato ng pakpak? Unsa na may mahitabo kon naa siya sa usahan? Yes, sakto. Mi pakpak o mi or ni pakpak. Sakto ka, KJ. Wala ka mga bright sa akong mga estudyante karong buntaga. Okay, daghan kayong salamat sa inyong pag-participate. O kung daghanan na ang subject, maunsan naman ang ato ang punglihok. Yes, very good. Ning pakpak o ning pakpak. Very good, General Faith. Sakto ang imong tubag. Okay, karon mga bata. Karon na sad ang gamot pulong ating gamiton kay tindog. Be kamo kuno be? Maunsa naman ang punglihok kung ato siyang gamiton, kung ang iyahang subject or ang gihisgutan sa pahayag kay usahan lang. Maunsa naman ang pulong na tindog? Nitindog. Very good, Almela Ibalye. Nitindog. Very good. O, nitindog. Okay. Very good, KJ. Hala, wala pag-isayop si KJ. O, si Almelia o si General Faith. Hala, kinsa kay first, second, or third, ani nilang tulo. Okay, daghan kayong salamat. Yes, sakto ka, General Faith. Now, kung gamito na nato siya, sa daghanan, okay, kung ang iyang subject or ang gihisgutan sa pahayag kay daghanan na, maunsa naman ang punglihok? Ning tindog. Very good. Ning tindog o ning tindog. Salamat kaayo, KJ. Okay. Now, karon mga bata, atong suwayan ang inyuhang nahibaw-an about sa punglihok kung kanus-an nahitabo ang istorya kung unsang unang gikit or unsang mga unsang unang gikit ang atong idugang sa pulong para makaingon kita nga kana siya maudi ay na siya'y usahan day na ang punglihok unya daghanan day na nga punglihok. Okay. Daghang salamat, General Faith. Mintinog, yes, saktong imong tubag. Okay. Karon mga bata, pilia ang mustong punglihok para makumpleto ang pahayag. Okay? Karun, ato nang pilion ang mga punglihok, ang mustong punglihok para makumpleto ang pahayag. Okay. Una, aduna kamoy pilian nga duha. Okay? Milangoy, Minglangoy, si Clevan Alegres dito sa kadagatan tuyok sa Mactan Island ni adtong miaging adlaw. Okay. Unsa may inyong tubag? Okay, very good, Milangoy. Sakto ang tubag ni mo, KJ Almela. Yes, sakto si KJ. Milangoy ang gamiton kay Sierra Man. Sierra ga inusara ug langoy. Okay. Okay, daghan kayong salamat, KJ. Okay. Now, ang saktong tubag kay Milangoy. Okay. Nganong mi man ang atong gigamit? Kay ang subject sa ato ang pahayag kay usahan raman.
sumi ang atong gamiton. Kano sa din nato gamiton ang ming langoy? Kano sa din nato gamiton ang unang gikit nga ming? Dobi, kung inyo bang nasairan? Kung nakahinumdum pa bang mo? Oh, hi. Yes. Kano sa man nato gamiton ang ming? Ang unang gikit nga ming? Oo, sakto. Mi ang gamit kun usara ka taong gihisgutan. Yes, sakto ka, Almila. Kung daghan ang gihisgutan. Pero kay si Clevan Alegres raman, siya raman usa, maunang ang atong tubag kay mi langoy. Sakto. Okay. Si Clevan Alegres kay usahan rana siya. Okay, so ang atong tubag kay milangoy. Minglangoy kung daghan. For example, si Clevan Alegres kuyog ang iyang amigo. So unsa naman? Minglangoy. Very good. Ikaduha. Atong suwayan. Inyong piliyon ang gustong punglihog aron makumpleto ang pahayag. Okay. Ikaduha, ni tabang, ning tabang, ang mga bata sa paghakot sa libro ganina. Okay. Ano sa ibubag, ani? Ni tabang, ning taba sa paghakot sa libro ganina. Uy, sakto! Ning tabang. Yes, alak ka mga bright. Ang saktong tubag kay ning tabang. Sakto ka, KJ. Ning tabang. Sakto ka, General Faith. Ning tabang kay? Ano man? Ang atong subject kay daghanan. Again, kung ang atong subject or ang gihisgutan sa pahayag kay daghanan, ato kining dungagan ug unang gikit nga ning or ming. Okay. Daghang salamat sa inyong mga tubag. Okay, mga bright kaayo mo. Wala pa gid mo yung mga sayop. So, naminaw gid mo maayo ni teacher. Okay. Okay. Karon mga bata, aduna tay buluhaton. Pwede ninyong kuhaon ang inyong mga papel o lapis para maka-answer or pwede po idretso ninyo o comment ang inyong mga tubag. Okay, buluhaton 1, ilha ang punglihok sa matag pahayag. Okay, atong ilhon ang mga punglihok. Okay, again, ilhon nato or ilha ang mga punglihok sa matag pahayag. Okay, andam na ba mo mga bata? Andam na? Okay. Now, unang pahayag. Ni Salmot, si Carlos sa indigay sa pagkanta ni Adtong Unang Adlaw. Okay. Asa man diha ang pulong nga naglihok. Or gitawag na itong punglihok. Dobi, ang inyong mga tubag? Excited ko sa inyong tubag. Pagkanta? Unsa pa? Pagkanta? Yes? Ni Salmot. Okay. Okay, ang tubag kay ni Salmot. Usa man ni Salmot? Ni Apil. So, ni Apil si Carlos sa indigay, kontesa kanta. Okay? Oh, ang gigamit niya nga pagkanta kay kontes na siya sa kanta. Oh, pero ang ato ang pumulihok diha kay ni Salmot. Yes, sakto ang imong tubag, KJ, General Faith.
Yes, salamat. Okay, ikaduhang pahayag. Kidungan tagbasa. Mingtabang ang mga Pilipino sa matag-usa sa panahon sa kalisdanan. Kidungan tagbasa. Mingtabang ang mga Pilipino sa matag-usa sa panahon sa kalisdanan. Asa diha ang punglihok? Ay, sakto ka, KJ! Okay, ang punglihok kay yes, Mingtabang. Okay, pa-shout out daw ni sa Buaya Elementary School Grade 1 Section Ibanez. Gikan ni Almela Ibalye. Okay, dengan kayong salamat. Okay, good morning po from Nueva de Febrero Elementary School. From Mandaluyong. Hi, Ma'am Fiona Segundo. May buntag. Yes, sakto ang imong tubag, General Faith. Ang punglihok sa ikaduhang pahayag kay Mingtabang. Okay. Sa ikatulong nga pahayag. Magdungan kitag basa. Okay. Ang mga kinaraang sayaw, ming hatag kanato og kalambuan sa atong kultura og tradisyon. Again, ang mga kinaraang sayaw minghatag kanato og kalambuan sa atong kultura og tradisyon. Asa diha ang punglihok? Minghatag, very good KJ. Minghatag ang saktong tubag. Yes, very good. Minghatag, sakto ka, General Faith. Yes, minghatag. Okay, ka mga bright gid ninyo eh. O karon, ani anak kita sa ikaduhang buluhaton. Pilia ang hustong punglihok para makumpleto ang pahayag. Okay, atong pilion ha, ang saktong punglihok para makumpleto ang pahayag. Andam na ba mo? Ay, andam na. Andam na sila. Okay. Okay. Yes. Okay. Ang unang pahayag, blank, ang mga tao o pagkaon sa community pantry sa ilang barangay gahapon. Again, blank ang mga tao o pagkaon sa community pantry sa ilang barangay gahapon. Okay. Sa letrang A, mingkuha. Sa letrang B, mikuha. Unsa man ang insaktong tubag? Mm-hmm. Sakto. Mingkuha. Ngano kang mingkuha man ang tubag? Ang insaktong tubag? Bidaw B, KJ o General, kay kamumanduha ang naka-insaktong tubag. Nganong mingkuha man ang insaktong tubag? Ngano man? Sakto mingkuha ang saktong tubag. Kay tungod? Yes, kay tungod ang gihisgutan sa pahayag kay daghanan. Very good, KJ. Daghanan, sugamit kay daghan man. Okay, very good, General Faith. Daghan man ang gihisgutan ang mga tao. Okay. So, atong gamiton ang unang gikit nga ming. So, ang saktong tubag kay mingkuha ang mga tao o pagkaon sa community pantry sa ilang barangay gahapon. Okay, sakto ang imong tubag, Ella Rafael. Letrang A. Okay, ikaduha. Okay. Sa niaging buwan, blank si mama o usa ka sakong bugas.
Okay. Again, sa niaging buwan, si blank si mama ug usa ka sakong bugas. Sa letrang A, nipalit. Sa letrang B, ningpalit. Okay, saktong imong tubag. Ooh, nganong ningpalit man ang imong answer, KJ? Agyo, sabdi ay niya. Okay, sakto ang imong tubag. Janeline Umbaw Balbes, nipalit. Kaya nganong nipalit man ang atong tubag? Sakto, nipalit ang atong tubag. Ang insaktong tubag ay nipalit. Sakto, General, Janeline, KJ, sakto ang inyong tubag. Apa na akong pangutana, nga nung nipalit na mga itong tubag? Hmm? Yes. Asa may usahan, ana? Asa may usahan, ana? Asa ang usahan? Yes. Si mama. Okay. Si mama ang gihisgutan sa pahayag. Okay. Sakto ka, TJ. Karon ang akong pangutana, unsa ang gigamit nga punglihok or panahon nga gigamit sa punglihok? Nga nigamit ta sa unang gikit nga ni or mi. Unsa may sinyale sa oras nga gigamit diha sa pulong or sa pahayag? Ni aging buwan, sakto ka. Ni aging buwan meaning pasabot anang ni aging buwan, nahitabo na or wala pa? Nahitabo na. Very good. Nahitabo na, nilabay na. Okay, insakto ka, KJ. Okay, ikatulo. Blanco ang mga palaliton sa merkado ni adtong unang semana sa Abril. Okay, again, blanco ang mga palaliton sa merkado ni adtong unang semana sa Abril. Sa letrang A, misaka. Sa letrang B, mingsaka. Yung sama ng saktong tubag. Kapaspas sa mga tubag nila, mingsaka. Yes! Very good, General KJ. Okay. Mingsaka ang saktong tubag. Nganong mingsaka ang ato ang tubag? Nganong unang, ang unang gikit nga ming man ang ato ang gipili? Kay? Nganong man? Nganong dili man mingsaka? Yes, sakto ka, Ann Garcia. Letrang B. Nganong dili man misaka? Nganong ang unang gigamit na to kay Mingman? Yes, sakto kay daghanan man siya. Asa man diha ang daghanan ng gisgutan? Unsa nga daghanan ang gisgutan sa pahayag? Ang mga, very good, ang mga palaliton. Okay. Karon, akong pangutana, unsa ang gigamit na sinyali sa oras? Or ang panahon na gigamit sa pundiyo? Yung makaimunta kani, ni, or mi, or me or ni? Tungod kay unsa man ang gigamit, unsa man diha ang sinyales sa oras o panahon? Unang semana sa Abril. Very good. Unang unang semana sa Abril, KJ. Unsa man na siya, KJ? Nahitabo na or wala pa?
Yes, sakto. Nahitabo na. Tungod kay nan ika upat na semana karon. O di ba sa Abril? Sakto ka. Okay. O karon. Nahitabo na. Okay, daghan kayong salamat sa inyong pag-participate. Okay. Karon aduna ako'y dugang pahanas. Okay? Karon magsuwat kamo og lima ka pung lihok nga nahitabo na. O gamita kini sa paghimo og pahayag. Okay. Kinsa man ang unang maka tubag, pwede ninyong i-comment ang inyong mga answer sa comment section. Magsuwat kamo, pwede sa inyong papel or pwede po diha sa inyong cellphone. Magsuwat kamo og lima ka pung lihok nga nahitabo na. Pag humanin yung suwat sa lima ka pung lihok, gamita kini sa paghimo og pahayag. Bitan-aw nato. Kung nakakat-un ba sa akong gihimo nga leksyon? Okay. Pagunahuna mo og lima ka pung lihok nga nahitabo na. Unya gamita kini sa paghimo og bag-ong pahayag. Sakto, General Faith. Okay, ni kaon. Okay, gamita ko no na ang punglihok nga ni kaon sa usa ka pahayag. Sa usa ka sentence. Okay. Sige, magpaabot ko sa inyong mga tubag. Okay, watching from San Roque Central Elementary School, student Heavenly Heart Tanggihan, grade 3 Sampaguita. Hi po. Hi, Heavenly. Okay. At pa-shoutout daw siya sa kanyang teacher na si Miss Marifel Malinit. Okay, God bless. Thank you for watching. Yes, sakto ang imong tubag ning Salmot KJ. Okay. Karon KJ, gamita ka na sa usa ka pahayag or usa ka sentence. Ang ning Salmot. Okay, ako pabuto ng inyong mga tubag. Mhm. Okay. Sige daw, be. Okay, dangan kayong salamat sa inyong pagtanaw ni kaon ko og cake pag-birthday sa akong manghud. Wow, very good, General Faith. Ni kaon ko no day siya og cake. So, happy birthday. Belated happy birthday sa imong manghud, General Faith. Okay. So, ni kaon sakto ang imong tubag nga ang imong gigamit nga punglihok kay nay unang gikit nga ni kay ang imuhang subject or ang imong gihisgutan sa pahayag kay ikaw raman, usahan raman. So sakto ang imuhang pahayag. Very good. Okay. Aduna kapay upat nga bulahatunon. Pwede pa kang magbuhat. Kang KJ na po. Hi, Ann Garcia. Hi. Okay. Ang iyaha diri ning Salmot si Van sa kontes sa kantagahapon. Ning Salmot si Van. Oh. Okay, KJ. Ang imuhang subject sa imuhang yes, ang imuhang gihisgutan kay si Van Raman. Apan ang imong punglihok kay daghanan man. Okay. Nasayop siguro ka og type. Hi, Ella Rafael. Taga Bacoor City of Cavite, San Nicolas. Okay. Hi. At saka ma'am, pwede ka mag-online class po? Yes po. Yes. Hi, Ella Rafael. Good morning. Mingkuyog ko sa akong mama,
pagsimba niya dong Domingo. Uy, KJ! Okay, again, KJ, gamiton nato ang ning ug ming kung daghanan ang ato ang subject. Apan ka ikaw naman. Usahan pa man ka. Yes, sakto. Mauna na ang saktong tubag. Mikuyog ko ni Mama pagsimba ni Adtong ni Aging Domingo. Okay, sakto ka, KJ. Okay. Aduna kapay upat nga buluhatunon. Okay? Hasa naman to si General Faith. O, napamoy upat ka buhatunon, ha? Okay. Yes, daghan kayong salamat sa inyong pag-appeal sa ato ang MTBMLE ikatulungang ang sinugbuanong Binisaya. Yes, kuha. Yes, very good. Sige, KJ. Sige pa, Dayon. Okay. Ang gamot nga pulong nga kuha, okay, mamahimo ni mo ng dungagan o unang gikit, magdepende ka na sa imuhang gigamit nga subject or gihisgutan sa pahayag or sa sentence. Kung ang gihisgutan ni mo, kay usahan lang, mamahimo ni mong dungagan o ni or me. Apan, kung ang gihisgutan sa pahayag kay daghanan, imong mahabutangan og ning or ning. Sige daw, B. Okay, gamita ka ng kuha sa paghimo og bagong pahayag. Ming kuha kami og bunga sa tambis gahapon. Lami ba kayo na ang tambis, no? Very good kay KJ. Nya nananghid bang ka mo, KJ? Nananghid mo, KJ? Ningkuha mo tambis? Ningkuha kami og tambis. Kinsa may imong kuyog? Sakto ang imuhang tubag. Mingkuha mi og bunga sa tambis gahapon. Okay, so ming ang imong gigamit kay daghanan naman ang imuhang subject. Aw, inyo ra di ang tanong. Okay. Ay, si ma'am, uy, wak po din nagunhon na si... Okay, so mga igagaw na ako. Okay. Sige. Okay, taga-asa gani ka, KJ or Biso? Okay. Sunod, dalunan nimo imong mga igagaw sa pagtan-aw sa ato ang tutorial. Okay. Sige. So daghan kay pwede pa mo mag-comment diha sa imong mga tubag. Okay. O ani ana kita sa last nga activity. Okay. O karon, yes. Malipayong pagkat-on mga bata. Maghinaot ko nga aduna kamoy napupo sa ato ang tutorial session karong buntaga. Sa sunod na pod nato nga panagkita. Amping ug ampo sa kanunay. Bye! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating Eat to Light tutorial session ngayong araw.
Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Itulay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Itulay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!